So mo ni guys, kay magluto man mi og gulay karon, di una na mo gisa ang lamas. Then, kamatis. Magluto ni og munggo. Munggo kay kamatis. Yes, lamig mo sa karon. Sa among paniod to, panihapon. Ang nindot ani kay nang hag ka magluto bitaw kanang kada luto nimo. So okay naman bisag natural lang. Maluto. Ang gani. Guys, please comment kung unsay kuana mo sagol ani ha. Kaya wala daw mi isagol. Kaya wa mi sagol ani.